nasa Kaptano. Saya sa Clark. Walo timana kampo siya Major B sa giyang kayaman niya na mga Amerika. Ato na itigya niya Marcos. Awgi nga mga senador. Pakauntod tano siran si dengan tano kakalakan na China. Na pa maka World War III. Hindi kakugitan nun. Agi ako gitan nun nasa Kaptano. Abo pangilalay pangaloiran. Aginan. Ay pipikir tano na pugusaran tano Amerika. Di katawan na mas mala so kapagusaran tano Amerika. Giya nga mambu Amerika na ipangangalakiran mambu sa China. At tigin na miyakaran ni Amerikano. Miyakaran ni Amerikano. Katata na Pilipinas sa walo tema na military visa kansan. Away. Na limited so tiyago saya. Limited so burger mga missiles eh. Mas malas so missile rin sa China. Ay dapat ako tiga China naki ka mga maranaw buunan. Tapangan no si Ranong sama kaisa. Maranaw bu pagaraw mo no kung lagi diya na maranaw. Sa kan na ibeta titindigan na kan. Suka tawi ko ron. Agusi ko puso akan. Na walay la di mga di kan karon. Tumada karugo sudah tarak na Muslim. Klak laro ere pa ka narakaka. Kausar tano Amerika na pakiusar siran. Ugid na nakapalit yan. Dadar mambo Jordan. Mamanti na mika mama. Kapag ugupan niya nagasa. Na miya kalay sa miya kadakdak kay helikopter na piyang ulugan niya sa marga sa yaman na niya nagasa. Na siya kaya niya Joe Biden. Guirang pangulugi sa margas na. Tira na tiga sa mama aging King Abdullah. Guiran rotalo sa Amerika na. Miya kabaling siya kina King Abdullah na papakamangu sa piti barang na tembak. Melita. Mga tangke piti barangan. So miyo no dyan. Ining gusto dyan ng pikampuan mambu Amerika akuan. Jordan. Naginan. Paman, ang giraw siya. Paman, naging Amerika. Natiga kusar kasiran. Sakay pagusar na Amerika. Dataranan. Bapian to na susakan na ya. Muslim ako. Na walay la di mga di ka nagkaroon tumibak sudah tarak na Muslim. Amay ka di ka na ba justifiable. Nanto na koneksyon na Bahrain, Kuwait, aguging Iran. Amya ka kawatawatan. Raga tapagilitan ni Randa. Kana ba siran di makan diulin? Kana ba siran di makapitika? Da. So mga tao na din na beran labot sa Iran. Nainwaya petimbakan siran na Iran na di siran petero. Ngayon to, nakagituan na tayo sa udwin Iran. Giyang gaya Iran, giyang gaya Kuwait, Bahrain. Na amay ka diran karawan na kitumimba kakuan Iran. Mga Muslimanan. Diran kata so da matontan wa Muslim aban yang karawit tumimba toma de karugo sudah tarena Muslim. Amay ka titua Muslim. Ugid nadiran kesaparan Amerika kagi kapasadan. Mikumpusan ng mga Amerika. Ato na ngiraw ka pekat. Ti Amerika di ka pa si timbak. Masakaw explain kabar sa basa na. Padsa natigyan nagyang awalo teman. Way saging uta 17 na padu natigyan ng awalo teman. Abagu di katawan ni ngaranian. Agu peniran pa na ipya ka layog sa iman to pa nakabamausar sa giyang adi ka tidawa sa diram pa nakatawan ni ngaranian. Nakate amya nga ulug giyang kaya Iran. So sama na bagu na drone. Amya nga ulug. Benda ginani kaya tombo nga na kumpanya. Ate, da pa man ada pa na introduce na miya failure din. Awalo tema na miya ulugon. According to the IRG, destroy US aircraft included a 15 fighter jet, 8 maritime patrol aircraft agiya. Miya C-17 miya bati onaya. Ro miya den kaumani. New generation of drone. Akraminia also said Iran has begun deploying attack drone more advanced than the Aras 2.
Kaya ako na diran di ka tidawa sa drone. Kaya tigin na Iran na pipu na niyan makaleo. Agi nga ya bagu agu advance ang mga drone Iran ay ni ngaranan sa Aras 2 na piya makaliw di Iran ni manto. Piya makaliw Iran ni manto. He explained that the Aras 2 drone was used during the recent 40-day war. The Iranian armed forces are now operating a new generation of drone with greater destructive power, longer range, improved accuracy, and enhanced operational capabilities. Giyang atigin na bagu, udi na latest drone. Giyatigin so inusar sa giyang amya ka patpulugaw ya kiya tidaway sa kumyaw na ay ngaranan sa Aras 2. Ugid na iman to na adna miya dibila po na iman niya na bagu. Udi na updated drone. Oy, na iman to tigyan na mas mala so destructive power. Mas mala so kapakabinasan yan, mawata na pagkalayugan yan, miya improve so accuracy, sharpness. Yang ito kapakasugat yan, na may improve. And enhance operation capabilities, ayaman na niyan na ni-upgrade pa siya man na niyan na ayaman na niyan na ito capabilities, bagriyan. He added that the technical details about the new drones have not yet been made public. Kaya tigin naman na niya na drone na ada panabon na miya pusa. Away. Da panabon, kenapa da miya pusa? Da panabon miya kambal si sagyang kayaman na niya na di imbubal sa drone. First time ayam ayam imbalo na gyang aya Iran. Na da panatigin makaliw. Paman na dapat makuha China, naguda makuha Russia. The latest statement come a continued tension following the recent U.S. military campaign against Iran, which center largely on country southern region. Iran responded with a series of military operations targeting U.S. military bases across the Gulf region as well as installation in Syria and Jordan, while Iranian military officials continue to release assessment of the damage inflicted during the confrontation. Ay man niya natigin na tuloy-tuloy, yung natigin na response, series, piti barangan, a response sa giyang kaya mga US military base, sa nga piti barangan na derpa sa giyang Gulf, ipraksira nung natigin agyan na bago ma-install sa Syria. US military base, agyan nga Jordan. So, iyo kata so miya payag siya adna miya install a military base sa Syria. Guni na kataw ko ron na da. Pure na da. Ngayon to kagi siko time Basar al-Assad. Dapat na lamya makalabi-labi sa Ragun. Udah makasaragun. So kaya tidawa. Kaya pakalagpot Basar al-Assad. Si Basar al-Assad na aya mangunguri naging Russia. Agugyan aya Iran. With na puwersa amala na puwersa Russia. Kaginan naman bu ikukuan yan sana teammate yan. Saan sa gingan ng mga Arab, gingan Russia. So ilaman na Russia kaya bu titu ginawa niyan sana Iran, agugyan ka Syria. Now, so kaya pakalagpo ti Basar al-Assad, miya exile na si miya exile siya manan yan, miya lagwi sa Russia. Des kaniyang palagwi sa Iran. Laman na ya? Ngayon ito na, mas mala so influensya agi nga Russia sa Syria adi nga Iran. Iti sabab mambu, during the time of Basar al-Assad, nasudiran di ka panabang sa Hezbollah, agudiran di ka panabang sa Gaza, na tuloy-tuloy ka kapakaya baylan. Udi na bapian to na kapakaukit yan san. Kakanabasiran pukirin sa Syria. Giyang nga Syria, na sumpa tagugya nga ya Iraq. Giya nga imang buwa Iran, na sumpa tagugya Iraq. Okay. So, sa siran makapunong kilid, sa nga na kilid Iraq, na makamasiran sa Syria na feel at home. Okay.
Suginan. Sugian kaya kaya pakasul daging ababegu. Amya exile si Bashar al-Assad. Na gin so dia kan dikakabar. Ati akan na desiran belaga ging ay Amerika. Sudin so kaya pa kauntu diransan. Na desiran belaga Amerika. Ugid, why? Nakatawan tano, aguda depan angkon agiang kaya Syria. Ginabagu mindetosan. Ugid na madakal so speculative. So di na mga katero, speculation. Inugupan sila na Amerika sa kaya pa ka-exile yakin niya Bashar al-Assad. Nalalayon sa tutulan nun. Why? Niya makaumasan sa mga helicopter, jet fighter Amerika, isa ko gubatan ni Ran si Bashar al-Assad. Na iman to akampan ka, ma-realize ka pure. Why? Na so kaya pa ka-exile yakin niya Bashar al-Assad, na dasiran bilagay Trump. Dasiran bilagay Trump ko diran di ka tenutanor sa pangitaban. Pira utaan na ni Joe Biden na si Trump. Nasiku di ka keta ka diran di ka bekebekan. Diran di ka pagaresarens. Na umani meeting na dudu na Amerika. Na iman to na min betul-betul na kau to. Adni man to military base na naging Amerika. So gi problema tanwari mga soke. Miya gamit tanwa Amerika siko kalaban tano. Aya problema. Nakanabaw to gupo. Katatan. Iman to namin beto na military. Gua ni na katam yan nagyurakan. Aya buda military bison. Amerika naging Syria. Iman to nakatatan. Min beto na adum sa military base na Amerika. Naging na bubugusan na may installed. Ngayon, na isa ko miyaw na napakabalitan tano, giyang ka na bagusan na miya kan dito. Uway, na inugupan na Amerika, nasakan na dakan parati Dakan parati At yung ka na imposible rin. Uway, kay Peter pa naging Assyria, nga na nabagusan namin dito. Ay man na niya, nadirang kon tanggapan sa mga ugo pa Amerika. Agu di kami san pa si pa ketosan ni wari. Agi nga ya Israel na giubatira na nga na Saupak sa yamanan niyan na Saupak. Ito na nga na capital city area gina Syria. Damascus. Ketosan niyo minikabartan wa giubat Israel na Damascus. Na deden Saupak yang kaya Syria sa satpedebu neko apanglo. Deden. Eman to na min beto-beto Allahu Akbar. Inobsiram sa ito da mga kasao, ayaman na niyan na kan sira na Amerika paman. Atan, inan. Katusan niyo. Agi asya kini ni Netanyahu. Nagiubat yan nga Damascus. Away. Namiatras si Netanyahu na si isang utang mga palaw. Keli da Damascus. Bayran to miya sao, da. Ato na ipitiro agi ang kaya akuan. Bago aming gobyerno sa Syria, tigi na pabayan tanud na nga na mga tao. Why? Sama na di tano pa si pangpad siya nga na redu. Di tano dito tano-tanor. Iman to na pikir tano na sa mga tao. Iman to na, min beto-beto na kautuad na kampo sama na militar. Ginan. Kausar tano Amerika na pakiusar siran. Ugid na nakapalit yan. Dadar mambo Jordan. Mamanti na mika mama kapag ugupan niya nagasa na miya kaleog sa miya kadakdak kay helicopter na piyang ulugan niya sa marga sa yaman niya nagasa. Na siya kaya niya Joe Biden. Guirang pangulugi sa margas na. Tikira na tiga sa mama aging King Abdullah. Guirang rotalo sa Amerika na. Miya kabaling siya kina King Abdullah na papakamamu sa piti barangan na tembak. Milita. Mga tangke, piti barangan. So miya no, dyan, ining gusto dyan ng pikampuan mambu Amerika akuan. Jordan. Naginan. Paman, ang giraw siya. Paman, naging Amerika. Natiga kusar kasiran. Sakay pagusar na Amerika. Dataranan. Bapian to na so sa kanuna ya, Muslim ako.
Na walay la di mga dia kena karoon tumimbak sudah tarak na Muslim. Amay ka di kena justifiable. Nanto na koneksyon na Bahrain, Kuwait, aguging Iran. Amya kawatawatan. Raga tapagiltan Iran. Da. Kenapa siran di makan diulin? Kenapa siran di makan pitika? Da. Sumangat tao na di na beran labut sa Iran. Nain waya petimbakan siran Iran na di siran petero. Ngayon to, nakagituan na tayo sa udwan Iran. Giyang gaya Iran, giyang gaya Kuwait, Bahrain. Na, amay ka, di rin karawan na kitong mimba kakuan, Iran. Mga Muslimanan. Di rin kata, so, da matontan wa Muslim, aban yang karawit tumimba, toma degarugu sudah tarena Muslim. Amay ka titua Muslim. Ugid, nadiran kesaparan Amerika, kagi kapasadan. Mikumpusan ng mga Amerika. Ato na, ngiraw ka pekat. Ti Amerika di ka pa si timbak. Nasa kaptano. Saya sa Clark. Walo timan na kampo siya major B sa giyang kayamanan niya ng mga Amerika. Ato na itigya kiniya Marcos. Awag nga mga senador. Pakauntod tano siran si dengan tano kakalakan na China. Na pa maka World War III. Antay kakugitan nun. Kagi akugitan nun nasa katano. Abo pangilalay pangaloiran. Aginan. Ay pipikir tano na pugusaran tano Amerika. Di katawa na mas mala so kapagusaran tano Amerika. Giya nga mambu Amerika na ipangangalakiran mambu sa China. At tigin na miyakaran ni Amerikano. Miyakaran niya Korkano. Katata na Pilipinas sa walo tema na military visa kansan. Away. Na limited so tiyago siya. Limited so burger o mga missiles eh. Mas malas o missile rin sa China. Ay dapat ako tiga China naki ka mga maranaw buunan. Tapangantano si Ranon sa makaisa. Maranaw bu pagkaraw mo no kung lagi diya na maranaw. Sa akan na ibata titindigan na kan. Sukat tawi ko ron. Agusi ko puso akan. Na walay la di mga di kan karon. Tumuda karugo sudah tarak na Muslim. Klak laro pa ka naraka ka. Hukumay nga dupiyatay so miyapatay so kaden no tao sa dunia. Na ibitay ka sa pagkaraw tumadag sa rugo. Ada ba rason na misubro to ko kakakapere. Wina may mga baka kiyang bubuhay nasa lakaw no to usapan ro. Why? Aswalo talay matawro.